Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning, good afternoon. Ako na po ni simrang hilin. Karon di ay dari ko bay sa manghud sang bana. Kay nanaw kun sa ganiha. Kay manguha ko numi og karlan. Kay namon tong namatay katubitong niaging niaging buwan katong nagipos la sila og bilita nga namatay lang angkol mo ni ilang bahay kani. Diya ang asawa na bilin. Way uban na di sa makatahas kay na karlan mangubgob ni karlan. Di sa kahimog way uban kay giingaw-ingaw sa di makataas mo nang ningari ko karon kay nagsabot mi nga manguha mi karlan na isang bay to pa sa galugweg kanding hasang gidadanog ka ng ginamos o kape kay napamali pangadzinig magabi mado na may ginamos ipari sa karlan dag makakuha mi karlan da kay yung tawag man siya nga wali ko nuy suwa ag naguna wa ko nuy ag nanab agmunahan ko no pangadji wa ko nuy suwa ni ramo ko no ginamos munang hindi ginamos ja ganiha nanawag ko ni za naglaba pa ko ni za yung maligo sa patong orasa alas 11 za alas sa orasa pagabot na hawa pa human mapaydi pag human may pagawas ni gikan sa banyo. A few moments later. Madunya pila na kakanding Mumbai mo lagi nang isa. Mumbai. Ang katungo sa matog ilahas mama di. Ang katungo sa ilas mama to. Kisa man na. Kisa man ang kana. Ato na lang manayhawon ni mo inig kuan. Ano na po pa anak? Ato na po ba di? Musa buros to di. Buros. Kana naman mo ihawon karon ni 40. Bawo. Makakita sila. Kay kisa may mulugway na og mula ka na pag mga 40. Isa. Kana kisa may magatiman. Atiman nga. Kanang kanding og mulakaw ka. Isod sa bay. Tiradan. Sabay ko nang diyang kanding niya. Meron niya ito ko ng kanding sa kunusbay. Nahungog. Labaw pang hungog. Kana na lang may hawon ni 40 days ni za. Ina lang masuruli. Ado pud makainom lang ay za po ning alaga di sakto ning 40 days ni za. Taga naman kuno ni idang anak. Jang anak ka sa pamamuli. Kasi pa maglugway nga ikaw di man ka mulugway. Kibaw mo di ka mulugway dana. Uding. Ulugway man ko. Da. Na ako gani. Hindi wa ka lagi kasi may mulugway ako. Mani agwat tahon. Ako lugway. Ato mumarika. Bitaw og kanding na. Buto og baji, o laki og baji ni jang kanding. Mo ni kanding sa wa na diha. Hoy, ginamos si Carlo Siro. Dali ah. Buwak. Paliwat ko na ni jang buwak. Buwak ni dyan ah. Diya pa. Ang imong buwak. Wah, nag-vlog ko sa imong buwak. Ay mga ato ko na ni. Og tagaan. Da. Sagun sa ihatag dawaton. Palagi na alam lagi na buwak. Di ahak ba din? Panuway nga. Kanding. Kay dugay mo ni magilugway mo na. Ikaw na imong lubi. May kapatas na. Kapadas. A few moments later. Diyan na. Gali din akong sundang. Karatos madunya. Dugay mo makagawas. Sayaan pagidang mansyon. Hapon naman ro na. Tingin kayo na og panihapon. Jadi kaning sundang Sundang rabani sa tag-isa rabani. Sundang rabani wa na. Kaya nasa wado ay pagmagawas. Kay katuloy siya putos pulito dingin sa hangin nga kami manguhag Carla isa saban pa kan tiduro ja karon ni asawa ningan mo kami Carla kay maamong ding agon kuno madun nalaman sudan og kuan damos ano ba ilang taon pa nimo hinayhay
Tadi ko katuda sa agi. Kala madunya, kalis madunya dinhi taga dinhi, taga laing nasud ni. Ikaw taga anda lang si Jana, taga anda. Bakilo pa Lag o ganin hilupa na isang darling ako pa padung na Miss Carlanan. Asa ba ni si Jamay hang tour guide kay Jamay tag nakatuod kung hang makilid man lagi. Mura, labaw ra ba po kung maligid. Wala lang yan di daning bagilid. Ato sila mga madapit. Wala ba ra po ng silingan naman pariham to ni mga ligid makatadani. magampo di ka maligid ka oh patay Di man bagang po kaya naman yung makilira di ay. pareho po Sa onas bata-bata pa ko di man gani. Ano man di mag kuan pa ko di pala na kon. tugod kaya ni nang At tumantong kalanan dapit sa amugitam nagtabako sa una. Kalbaryum din yung na. dala ang taagi ba Pagka makita, ano ba gatos dada. niabot na niabot ng padahos to mo di kaya na naman nakapawdo Ginoo ni Mardo niya sa bani dapita. Sunod lamang ko nimo. Tuwa, sungkod-sungkod na. Pagilas, kuan ko nung humana maday ko nung ipanglin. Pagilas imong. Moments later. Nanakos, Karlanan. Kuan, nanay. Pagitang tundan ko no, tapad sa ka-ija. Naga, pag magpanglin tagway, kuan, naunod na dagkakadyo. Kung magpanglin tag di init, gahi. Nara na. Nanurok na madunya. Sama mo. Napatos si David karon, si Zay maglukat. agbara ni dito Ano man na siguro tani. ko sa maglukat mura isa ka hinay Mala. mura pag isa bang ipasugo laman isa kang di baka imong ininyo sila ninyo tagaan Iban. Ya, udah ang kakaron. yung agkagwa pa ganun hindi siya ambong kita tong na bali lin Uma ra kay sa kapalit kog kamuti ugma. Pwede ng palitanan. Tawa sa pa kang sidra nga, si sidra po nag-aw-aw. Ingon kuno ka. ha Ingon kuno kang sidra nga nga mamanglin. wa atong giingnan nga hilin ba pakuanar hilin kay kuanog karlan oo tuod miski mga di man di ko karlan ni Manoy ni ba po nakalimot mo sinja ngayon inon sa badya ka mahimo pala man nabilin pa na imong lubot Nagatuwa tayo ko gabi, kay kasabot ni. Sabang man kumaw, ang tawag ang ginabunta kasi ng kasabaan, namutbot ka. Ang giinan, lamon pa ang tiduro. Kasi ang kasabaan kay habang yung kanisidra, kaning musad kag buhing tao, madyo pa na. Kasi magsad-sad kag buwan na diha. Hindi kalibutan, o nga na, nagkira ba? Kaya pa ni kapuno, nakuha na to. Ito aming tam nagbalik. Naman ang ligid.
Ito. Asa pa ilang padag sa una ni Mamalin. Ano ka siya? Katong nag-away ba mo ba? Daga mo dito mo nagpudot akong bahay. Sila naglikay dani. Ito naan. Asa to na ana? Nas, kuan, danas. Danaw. Danaw, bus. Ito na yung reservoir do. Hmm. Nabri padag na naghimo. Abre nagpadag diha. Ya, bito may pazag sa una. Rasa sa uma. Dako nga bay. Di, pazag ra. Murag, kuan. Dako patong imong bahay. Katong padag. Dako patong imong bahay. Sa ila. Kuan naman ko. Amakan. Asa-asa. Ano kasi nang makan sa una. At pagod mo puno, ang kadang magsud. Awak ka sa ngayon. Hoy, hello. Hilo. Dakos puti. Bigo di ako skarlanan. Di ako skarlanan. Di alay ko skarlanan. Di ako skarlanan. Mayor galing Nila kuan. Imong. Ila imong. Sini. Sa bato. Mida. Hanbay ko kumida. Naba ko na biko. May biko. Namilo ko na iwan mo din yan. Wala ba ni? Ilain na yung unod na lin. Ay, dito na. Kaya siya. Mabuta nang ipa. Kuan na. Wap mo daghan. Kita nang ginag-ipasanay na. Nadaghan. Ilain si Dalin. Daghan. Yan na ubo. Dagdag sila kita ka na. Mabuta na yung gingan na. Ito po nung padaghanan. Kaya usara paghihapang kapuno. Nagtanaw na. Usara maghihapang kapuno. Board. Nailain. Huwat pag motorok. Tanong man lagi balik. Ano man yung kugiak tanong. Eh, inisip mo na kuhan. Paglag inahan. Naman na yung murag ng ina. Kita na pa yung magtanong balik-balik at ng sabangan. Sigalaw. Malagi. Hindi naman eh. Parang to pamanin kuhan. Hindi dito ka krubos. Ako kay panood to? Ha? Panood to? Ikabuhi ko rin. So, ngani ko magdugay ko katubigan. Ha? Magdugay gari ko sa tubig bahum danang babad-babad nang di ko pamaukang. Mura ko sige ko panglingab-ngab. Ganiharam ta kong buntag nga di enta ko muliho kay Muris lagi enta ko kay Domingo. Ya, mangilit mo ka. Oh, Ginoo. Apong huna-huna. Agoy Ginoo, magdason-dason na po niya ang trabahoon. Wala ba rin trabaho? Madul laba ko lo. Wag hugas pagdito ng kinanan magabi eh. Pagkabuntag.
Panit patag dabong. Iyok na ni. Kakuhaan na may diara dia. Kaligo-digo po ko singot na dagko kado, dagko jamo. Kisa ba na? Dasal na natin. Dag tagi dia. Sumadunya. Kulira ko nung taga-anda. Kita. Ang jawag taga-anda kulira ko nung bitaw. Taga-anda mo ni si Jana. Mao ni parehami si Kabinaji. Paya-iya laman ta. May mga bana dare, asang gisulong kay Looy pod. Mo na among abot na. Ito ko ni padas bay na. Huy, salamat kay mga taos bay mo na og Carlan. Lorami tiri dira. Kakaan pa rin mo Carlan pero muna. Agwanta. Kay pobre man ta, mao na ni. Baru niya.